You feel the rhythm and you'll get an inspire. You feel the speaker pumping, people jumping higher. Aspire. You feel the rhythm and you'll get an inspire. You feel the speaker pumping, people jumping. Yan, ay not listening. Sergey, mali ka. Isip na naman. Gusto mo na ng mata. Hey! Hey! Lagi ng tura. Hey! Tura dia, dahil sige. Hey! Hey! Sir! Hey! Go! Move! Hit! Hut! Pagpapos na rin na ang buhay ng Diyos. Buka jangan buka. Hit! Hit! Shot! Hit! Go! Go! Inggris ko ba? Ano mo? Manda ba?
One count. Hey. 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 Good. Shot. Shot. Tira lagi. Tira. Bisa main dari grupo dia. Apa mantap. Hey. Hindi balik. Gloves lah minta gloves. Gloves lah minta gloves lah. Ayaw ko mo niya. Ayaw sumunod. Ayaw kumpiyansa ka na, ha? Likay kayo mo. Huwag natin. Kapot, kapot.
Ako pa ang yung hukid. Tirahin na yun. Good. Good, good. Okay, prepare. Sige, sunod. Sige. May gloves niya. Pagsunod tayo gloves. Okay, next. Ano mo punta? Ano mo punta ka? Sunod. Action si Carlo. Five.
So, Cara tulong sa mga forma ba? Ano ba? Square. So that is very good. Pag square ana, timing lang. Ayaw ko tagagwa na lang. Ganit, may amin na yan gato, ana. So ang imong buhaton, ayaw ka papaubos. Kapunin mo na, may anang gato. Kung i-offset mo siya. Good.
lahala. Kamot, ulo. Pantay ang ulo. Tangan kamu. Kamu pasti di pantai. Oh, ini kamu pasti di. Good. Hey. Ayo Run. Ready? Three. Good. Si Kuya. Lah. Op. Op. Talikod man. Hindi na mo slime kayo. Dapat ang slime na ko. Ano na lang? Ano ba na? Wala yung
Oh, sikaan. Si Kuya. Ah. Adam. Okay, next. Just like last time. Yan na. Wala pa mo gidismiss. Yan na. Naka-attendance na ka? Yel? Attendance na ka? Kuya, attendance ka kaya? Wala pa siya. Mas kuya. Guys. Wait sa. Oh, wait sa. Kuya, attendance na. Kuya, tayo. Wait sa. Kaya ako pang gina-video. Oh. Pang videos Kuya Jaden. Wala na ikuha sa Kuya Jaden. Minus kay ano? Na, di. Mas kuya. Asa ang paper niya? Oh, ang isa mutahay na. So, ano yung hangin? Ah, ipatid-patiran na, yung sinilas. Muna itago mo ni mo na may sinilas. Ang bata malabay. Oh, lolo. Ay, yan ang Panawas kiyan kuya. Diligid mo ta aksyon talikod oh. Oh. Panawas kiyan kuya. Yung talikod oh. Nawa dulas kiyan. Mana nas kiyan oh. Pero wag no. Wag na mo yung talikod oh. May pagod kay muhok. ay second the time. Ang Water bottle mo na inom na lang guys. Sakit tayo.